impagatan ko asabon tanaw. Nagpagatang kaya iti sabon kanyak mareng. Katuan, itaypay nga imbaon ka mapan gumatang iti sabaw na paglaba. Kabaw bakitan. Imbabaon na kaya mapang gumatang iti sabon. Nagmalmalam ka na kaida. Anya? Ay kabaw, di mo na mo ti sasawam. Sikapay ti daganas na ngagungay. Ay. Anya teraramidang maring. Di ka lagbabain. Anya kumatiibain ka, tanaw? Dahil ta pa nagpadpadaom, kapabain. Bakit kita tapusag mau? Apay, di mo kaya't ngagpapintasak, ah? Ha? Si kamot lat makakikita iti pusag ka. Imbag ko man na po daw tapusag mo ko hindi nagrugay. Mabalin pa yan na pagmulan iti kamutay. Ay di ka man nagsawi iti kasta si katanaw. May ka man kida. Papananta. Ijay silid ta, ah. Anya ti aramidin tayo sila. Ay kat mapantag wilding alak. Anya! Oh my God! Ay sus! Kartingam! Ay madya! Nagpudaw! Oh my kakidain! Ala ka na nang apay nga imay ka dito'y balay anak kabralaan. Ha? Ay! Huwag nga agpaisaw. Ay sus! Nakabraakla ang gayam nga imay ditaw. Ay! Anya lakit din ni nanang. Apay analipatan nyo tinagbado. Ay, apay nga nalipatak mo't ngagpaisaon. Hay kababain imeng anak kaw. Sige nanang, kartingan nyo ti umunag dito'y balay. Ay, wag na nakaw. Sintomas ti panagkabaw ti kasdingar aramidem ni nanang imeng ading kaw. Un nga rod manong Eric. Ay nakababain. Nakabralaan nga imalatiw dito'y balay. Sapay la kumaata saan ako maraw ti panagkabaw ni nanang ading kaw. Sapay la ko mga rod manong Eric. Saan amalikli ka ti panagkabaw? Tanay, bakit kin lakayan dagiti naganak ta? Tano lakay. Agriin ka. Payaya maring. Tano lakay. Ay. Ay, sinang pagkamaring. Nangay. Agwilding ta, tano lakay. Manjak! Ay na di ka nagreklamo pa ay. Agwilding ta ko na. Manjak! Makabandog na ito'y bagbagam. Di mo kaya ta? Anay ko! Di mo pislin na ito. Nasakit! Anay! Ay. Apay, di mo may diretso ti Magda. Pari tanaw. Nakarokob ka mo itabag Magda. Sinalpag kiday pari Agustin. Nagsakit. Kasla maisina. Kay? Dito ya. Anyat inaramid mo ya, pari tanaw. Ay nasam kami ni ti Wildeng ni Maring paray. Anya, wilding nga sasawaw, paray. Amo ayan ni Maring ti agwilding. Ay expert nga Wildeng paray. Uray lang matukol ti Wildeng rad ko. Ay, mawata ka, ti kayat mo asawan, pari tanaw. Ay na, sana all. Ay, makabandog tararamidan na paray. Naumak pa yan. Ano nyo tinitib ang manawak nanang? Ipasidak man kinitatang yaw anak ka. Agkakapsot nga may no saan amakasida itinaimas. Aday pupuk ko kawitan ijilikodan ti balay nanang. Ison ati parachin nyo asidain nyo kinitatang. Ay na, agyam anak ka. Hay. Mala. Makamu kayo na mapan mangalay ti manawak nanang. Tanay, agap apura. Papanam aya eray kanakaw. Mapanag ag trabaho nanang. Maladaw akaon. Mala siya kung ti makaamu amapan mangala iti manok adaw-dawatag. Wow! Tinulaan ni Tim manok ti sida. Tama rin bakay? Wun, tano lakay. Agigup ka iti sabaw. Tapno na pigsakalatta. Ay, agyaman na ka. Makasidak manin itinaimas. Ay, uray may sa tibakit. Basta nalay ngaglutaw. Ha? Anyat kinunam tanaw? Akwa? Di mo ikan iti sa bali akay papana di bagak maring. Di kaya ko asawang ka. Uray may sa tibakit. Basta nagagay. Nagadupay la sasawam dita. Mangantakit dain. Ang
papas ka mangan tapno na pigsa ka. Tano lakay, agreeing ka. Apay-aya. Sumango ka man kanyak lakay. Apay-aya kunak. Di na ngarutan likodan Sumango ka kunak mag. Hindi mo disturbon tepan naturog ka. Ay nahay, kadigdigos ka. Ay. Sa bali maninday ta. Nagbanglo at lakay. Ura niya ti bagbagam. Oh, kita enak. Nakasando Ay, Agpado ka. agwilding tangarutan mo lakay. Ay. Di naksapala na inagpudok. Jack kayat. Ay, umay kakitain. Nagado pa lang artim dita. Bayak kanto mo lang. Ay, manjak. Nay, apayag, paritanaw. Nakadumog kamutlatan. Anya, itikit kita, di tadaga. Ay. Nanananaay, nagatiddogan na sinay dayta, paritanaw. Anyat pagparpariko tamaya, paray. Ay, makabandog tag wielding pari Agustin. Anya, kaya't mo asawan, rinabii ka nga gwilday. Wine, nalabas ni Maring. Ay na, unayay, sana all. Ha? Hanya sana all makabandog. Kaya't ko asawan, awan mo't problema iti dayta. Gapot agasawa kayo mo't paray. Huwin na nga may nagkakapsuta. Ay kat, agsida ka iti naimas tapno saan ka nga kakapsaut paritanaw. Apay ti pato nanang. Ay, ipasidak kumakin ni tatang mau. Iming anak ka. Jakmat masangot ang tiliw iti pataw. Nagadaw tilalabaak. Imbagak ay asikat ti agtiliw iti pataw. Siya kon ti agtiliw tanay. Makasidsida ni tatang mo iti karna iti pataw. Nala, ingkay mang tiliwan iti patok nanang. Agkakaiwarada di taparaangan. Ay da, agyaman na kadakaw. Jay kadakkelan ti tiliwan nyo. Tapadigwadak tulangan nanang. Ay, umay ka mga nang tanulakay. Naimas ti sidanta. Anyat si Dantaya bakit? Adubo akar na iti pataw. Naimas. Ay, naimas man ang si Danta. Wala kay. Naimas ti sidanta. Ay, sanak pa'y gaya mamabisin. Na, apay ngay lakay. Ibagbagamit ay mabisin ka. Nagmerienda ka bakit? Saan ako na mabisin? Ay sana mabalain tanaw. Mangantan. Nagadupay lang artim dita. Ay, manjak. Mangantan kunak mau. Mabisin na kaun. Ay, umuna ka na mangan ano kaya mau. Jak pa'y kaya timangan. Nay, imalatiw ka diti balay tatang. Apay aya? Umaya mamakibuya iti TV, ere kanak ko. Anya? Adamot TV yaw kininanang, tatang. Apay adito ipailaan balay ti pagbuyaan yaw. Basta, may mayat buya iti TV dito'y balayaw. Anya laki din ni tatang. Maawata ko, no apay adito balay ti pagbuyaan yaw. Nagapa kayo laki day kininanang. Saan? Ha? Saan kayo ang nagapa kininanang, tatang? Saan? Liklikli ka lang ni nanang yaw. Apay ngay? Basta, no pag si Danak itinaimas, ay sigurado nga da mapasama. Anya? Nakitam ni tatang mau, eray kanakaw. May itay dito balay nanang. Apay aya? Nagtalaw samot ng tiyawanan ba'y nalalakay? Ay kunak man no nagawi din na di balay yaw. Nagmalmal man nagbuya ti TV dito balay. Napanan na nga rudan nga'y da laklakayan. Amangan no at dalaeng di taparparangan, nanang. Agawid tumutlaeng di tatang. Sa kulinak ni nanang yaw, ibagam nga awanak dito balayon ha. Apay nga'y tatang, anda ka di parikot yung kininanang. Awan, hanggang kaya't kulang ti saan pa'y nga gawid. Makamu kayo tatang. Nagapu ako ni balay da manong mo nga irek.
Di mag-asa la dito'y balayaw, tadyak pa'y kaya't yagawid. Apay ngamin, alikliklikan nyo ni nanang, tatang. Ay na di ka nagdamag pa'y anak ka. Bala, ka man nagtimpla iti kapek. Sige, mabit lang, tatang. Apay nga'y pakalaan nga agaway tanaw. Ha, ay kuwa. Imbag man, tanalagip mo pa'y tinagaway. Agasap, rabi kan nga agaway. Alas 11 itirabay. Baka torturog ako na. Ay, san kapay amaturog, tanaw? Apay nga eh. Mangan kapay. Ay, kuwa, nabsugak. Nanganam, tapay anabsugkan. Ijay balay na imeng nga anak ta. Anya, Ijay kamarin ti pagturugak. apay nga ijay kamarang ti pagturugam kat adamad silid ta. Jak kayat ijay silita pagturugan maring. Apay nga Madal alyay-jay. ay sinalbag katanaw. Siyak samot ti bagbagam nga alalya. Saan? Anya saan? Ala, ijay kasilid ang maturang. Manjak. Ijay kasilid ang maturong kunamang. Na, di ka ngayon aglaw Sa anak mo tatulag. Ay, di ka unay ang problema. Kundi bakit mo, pare? Day talaki, day ti pagpartari ko tam. Nalabas ti kinalailo ni bakit ka paray. Naranggas. Ha? Anya naranggas asasawang, pare? Jak mawatan? No jak makawilding ay nagkabel. Di na kun kasarsarita. Anya? Iso alikliklikak. Agtalawak to pa iji balay. Anya? Ayun na yan. Ay di naman katawa mo paray. Pag sidanak itinaimas ni Mareng, ang nagadumot ti pangibabaw ng nakanyak. Aya? Wan pare Agustin. Jaklay bagbagaday takadakayaw. Ay, piman ka mong ngaron. Ano kasta, pare? Wan paray. Ay nadimandeng ni Maring asawak. Uray sana kung gagaw awin iji balay may. Anya? Ay na, ayerwaryo ni tatangyawan akaw. Saan yaw nga ilamang saan mi nga iduldulin ni tatang nanang? Awan dito'y balay me. Ay, nanap na panan na nga rudan nga ay. Natay samutan. Saan anatay ni tatang? Ay, ang mga nuad dala na panan na nanay. Ay, hatak ni tatang yu anak kaw. Diyak kaya tama po kaw itibiyag ka. Nanang, matayak no jak makita ni tatang yaw anak ka. Ay, tano asawak sa dino tiyayan ma. Ay natatang, adda kayong magayam dito kalapaw ni Tata Agustin. Idi pa'y kalman asap-sapulin na kayo ni Nanang. Ay jak pa'y lakayat agawin iji balay anak kaw. Jak kayat di manding abakit. Nanyalakit din ni Tatang. Bakit yan lakay kayon? Nagbasit aba, nagtinangguraan nyo kin ni Nanang. Anak kaw. Ala, urnusin nyo ti bagbagiyong. Agkabaw ni Nanang, Tatang. Nastun ataripatwin nyo. Adon, dagiti malipatan na. Patsik amadmadlaw yung matin kankwana dayta. Nakakaasin ngagsangsangit ni Nanang. Saan asumarsardeng. Aniya. Iso nga agawid kayon. Taurnusin nyo, tibagbagi nyo. Awan mo tinaunag arason. Taapay apanawan nyo ni Nanang, Tatang. Ay na, agyaman na. Simangpet kamatlangan dito'y balay, tano lakay. Pasensya kan Maring bakit. Mabanuga mo nga ngagwildeng. Anya. Uray nga minusaan ta nakabailan ka ipili mo mait. Agunget ka pa'y no dya maaramid ti kayat mau. Ay napasensya ka matan at ano lakay. Lambing ko lang matday jay kan. Ay, I love you. Ha? I love you ko nang matan kanya. Tapno pistan lakay. Wen, Maring bakit. I love you tao. Ay, ginarakop na nga rodin at ano lakay. Di kan gumurgura kanya kwan. Wen, bakit? Di kan kagura. Kumusta nga iti panag-apply mo iti trabaho iti abroad, Samuel lakay?
Dandanin malpas ti papeles ko, presi bakit? Nasayaat nga rod no kasta, Samuel. Dakulan ti gastos ta iti panagabrood mo. Uwan nga ro. Nalakok pa hindi talo baka. Saan na bali lakay? Mabawi tantulat ta dagiti nagastos ta. Apaman nga addakan ton ijay abroad nga agtrabaho. Adda naguni alata itiruar bakit? Adan sa matagtatakaw. Un nga agpaiso lakay. Ang mga no addag sipsipot kadata. May bitla. Inak kita no adda tao di taruar. Ay di kan rumrumwar, Samuel. Rabi una yan. Ang mga no agtatakaw nga agpaiso da ijay. Kadangran na ka. Ay, ingat kat katawa am Amalia. Itay ka pa nga katawa. Nagraraman. Ha? Agraraman? Asinaw ti agraraman na sasawom dita. Dadya Samuel agraraman na makabroad. Nga laki din aya. Day tamanin agdilaw ti araramidan. Agasan, agabroad ka nun iti mabe Kasanaw ti panakamom iti dayta. Nangag ko pagsarsaritaan dang agasawa iti rabi Nagiyabang. Ay. Tanangam dayta pa nagsasawom Amalia o. Anya ko man no agabrod ni Samuel. Anya ko matipakasik nam iti dayta. Para makita makabroad mo lang, dadya Samuel. Anya. Agabroad ka mo't gayam, Samuel, kaanakan. Kano nga iti flight mo? Nakamon nyo nga gabrudak, Auntie Juana. Basta, adda nakaamwa ka tao nga agabroad ka. Naay. Naglaingan no sino man day siya, chismosa. Da kami lang ka ni Presi ti makaamo nga gabrudak ka. Kat pudno nga rod nga agabroad ka, Samuel, kaanakan. Uwan, Auntie. Hangam, madamak pa lang agipagpag na iti papeles ko. Ay, bayat day ta na panunot mo, kaanakan. Sapay la ko mga rod ta makatrabaho kan ijay abroad. Saan nyo pa lang warwaras nga gabrudak? Diyak kaya ta maamuan ti kaadwan ti panagabrod ko. Uray no saan ko nga istoryaan ka dagiti karo ba? Amudan nga agabroad ka. Anya? Wud kaanakan. Amudan amapan ka agtrabaho ijay abroad. Anya lakit din ay. Nagpartakan ti damag. Asino nga nga taday dya, chismosa wano chismoso. Naglaingan nga agsaagap iti istorya. Adda si mangput asubre, Samuel lakay. Oh, adtoy. Kura mo ti asobre. Anya da ito'y? Lukatam ano, anya day ta asubre. Mabit lang talo katak. Ne, apay. Anya tinabasam di ta papel, Samuel. Yes! Mapanak ka no iji imbasi. Maala kong visa, bakit? Anya? Wen! Daytoyin ginabayag ng orain ta. Simang putin visa. Aga bruda kung iti kabita na panawan. Ay na, kablaawan ka, Samuel lakay. Adda naguni ang latay terwar, bakit? Unngag paiso. Adda nga tatao di tarwar. Mabit lang. Inak kita no adda tao iti terwar. Ay, sumardeng ka mga katawa, Amalia. Nagalasti lang am, oh. Magkumaano na po daw, day taguo. Nakangingisi, imay. Tita, Anay daw. Aping agsipat ka kay, oh. uray nang isit igugut ko tanapintasak mo at Freddy. Nagalas. Day, Ti dila ti tismusa, Kasla dila ti pusa, oh. Anay ko manay. Unay mo dati. Sipat to. Nagsakitan ti pingping ka, oh. anyat pagkitkitaan ka niya, pusa. Wah, no comment, oh. No comment. Sinalbag ka lalaki. Idilig na kinin ni pusa. Anyat kat katawa maya. Dadya Samuel at agraraman. Apay manin ni Samuel akaruba. Simbang pagkanuki din dyan bisa nang agtrabaho dyan bro. Kasano ti panakamo iti daytangan. Nangag ko'y dilimabas sa kijabalay da. Ay, una yan. Naglaingin ti radarmaw. Mangag mo amin asaritaan ti karuba. Kas kalaglap-lapayag nga asaw, oh. Nita, Anay ko manay. Nagsakitan ti robak, oh. maminsan pa nga idilig na kiti ayok. Saan lasipat ti maramanam kanya? No di kat left and right akong tar. Anya? Naalam ka no ba't tanjay bisa mamapanagtrabaho iya abroad Samuel Barok? Ha? Nakamo nyo naalak di visa, Uncle Bertin?
Naamuak ka na iti kaaruba baraw. Na, nagpartakan ti damag. Dua kami lang kini presi ang makamo nga dan visa nga trabaho. Day tamot ti na ipalapayag kanyak baraw. Kahit asawan day ta, dandanikan mapan ija baraw. Ay, maulawak at talaga angkal. Ay, maulawak. Ha? Kasano nga din nakaamo na ala kong ti visa? Kit awan mo't nang ibagaan me. Ay, kar na dati ang mapaspasama ka. Mas dawak at talagan bakit? Anyat pakas daawam, Samuel lakay. Dua talaga makamo nga dan visa nga agtrabaho di abroad. Ang mapa niya. Amumot na lagi ti kaaruba tayo. Asimang putin di visa. Anya, Asino nga, tagi warwaras iti day ta damag. nakaskas daaw ngagpayso. Awan mo't tinang istoryaan taan na alam mo, Jevisam. Naglaingan no sino man day dya chismosa. Kaano ka amapan gumatang iti plane ticket mo? Ay, agsapulak pa lang itinala ka a plane ticket. Sana balay. Ta saan mo't nga gap-apura di employer ko di abroad. Ha? Adda manin naguni alat ay gerwar Samuel lakay. Bayam, ang mga nuaso lang na itang umararubayan. Ay, ang bagay lo. Bagtay. Sino ti bagtit? Sika! Kung manatawa ka man ng may isa. Ano ikaw? Pwede nanog mo ti matangay. Napistitsan ti bukal-bukal ti mata. Oh, yung unay mo dati. Nagsakit, oh. Pisang, tupay tarupam. Bagtit ko nam kakanya ko. Kasano? Itay ka pa ako manatawa. Kat katawak, dagiti agasawa nga agraraman. Sino nga gasawa sasawam nita? Sino pa'y kuma? Da presi kan Samuel ha? Kita pa katawa midangay. Ay na, agraraman na talaga dagiti nga agasawa. Anya kumangay, ti igatang day, ti plane ticket da. Ha? Potom da ito nga imbagakan ka, Frede. Sana matuloy ti panag-abroad ni Samuel. Tawang kwartada. Aday ta ka man ng aginlalay nga ako na. Apay nga minapakibibiyang ang idaya. Nagdagsintiri ng kadakwada nga gasawa. Pangas daki, di ah? Wino, umapal ka kadakwada. Ay, tukat! Apay ko mga palakida ko napimpintas pa ti biyagtang misuda. Anya? Ada nagdakkel a TV ta. Ada 2 doors aref ta. Ada washing machine ta. Ada pa'y oven toaster ta. Ada pa'y microwave ta. Ada pa'y shower ta. Aircon lang ang tawan di balay ta. Na ay, Saan lang ada kita tanda di balay? anya pa nga. Naka-tiles ti balay tayo. Ti banyaw kan lababo ta. Aminun. Anya? Original pa ti chinelas ko. Nya laki din na ya. Iraman na pa di chinilas na. Katalaga mat. Iso di mo ibagbaga nga umapalak. Taado ti arwatan kan kagawaan ta diti balay. Original agraman underwear. Anya? Oh, kumusta nga Samuel lakay? Adda nakitam analaka a plane ticket? Ay, nagninalakid din ay ti plane ticket bakit? Iso sa anak ka nagpabuk. Kurang di kwartak. Ay, parikot nga agpaiso day talakay. Pagutangan tayo iti kwarta. Tapno magatan ko di plane ticket. Naalak ngagpaiso di visa. Namawan pa mo plane ticket ko. Awan mo't nga rod amok apagutangan ta iti kwarta lakay. Anya nga tanong. Ay, sinalbag. Adaman ang naguni alata ijerwar bakit? Wan nga agpaiso. Ay nyangay nga taday jay. Ay, nakitay. Ang mga noda tao nga umararubayan. Ay, piman mat. Piman na talaga. Ay unay. Lumawat abot tagong mo nagkatawa ka. Oh. Apay ka di man na ya. Agin na abroad. Awang magayam kwartada. Oh! Anya laki din ni Amalia. Dahil tama na yung ting kasipsiputan. Anya kumangit ibibiyang mo kadakwada. Ay, di nakman pakibibiyangan. Nakapangpangas na dyan, Samuel. Adan visa. Ngamawang pa'y plane ticket ka. Kung kunanaki din. Kasano ti panakamumiti dahi tangan. Nangag ko ngayon baga ni Samuel. Agraraman na dyan, tao. Kay, kaano nga iti flight mo, Samuel Baraw? Eko. Anya lakit din ay. Apay ka anakan. Kasla masiksikuran ka. Tunggal ada masabat ko. Damaganda no kaano ti flight ko. Anya? Kinujak pa nakagatang iti plane ticket ko tanagmina. Ay, kunak man no napan ka imutang iti paggatang mo iti ticket mo ka anakan. Nakaamuan niyo ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket ko.
Adda nakaamuak, amapan ka kano umutang iti paggatang mo iti tikit mo. Anya? Impagarob ko mo na nakagatang ka iti pintikit mo ka na kan. Naglaingan no asino day dya chismosa. Kasano ti pan nakamuna ang mapanak umut-utang iti paggatang ko iti plintikay. Maulaw akong presi bakit? Ay na maulaw ka talagan. Ay, sus, ingkang pa-check up iti doktor lakay. Ang mga no high blood ka. Saan na day ti pakaulawak? Anya ngay nga rod lakay. Kasano nga mo dagiti karuba ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plintikay. Ha? Kasano nga ang muda dayta? Katdwa tamot lang ang nagsarita. Una nga rod. Ay mas dawa ka talagan. Aguwaray ka. One, husto. Mayat dayto ang napanunot ko lakay. Anya day ta na panunot mo bakit? No sa anak nagbidot, tao di umar-arubayan dito'y balay, saan kat nga aso? Anya? Ha? Agsagana itadaig di at chismosa no asino man. Sigurado at pagbabawyan na ti umarubayan dito'y balay. Presi bakit? Addan paggatang ko iti plintikay. Pinautangan na kajibak na nga kabagyak. Nasaya at nga rod no kas talakay, makapan ka ni abroad. Uwan bakit? Inton bigat mitla... Adda manin naguni alata ijerwa. Di ka unay agsasaw. Adda nakasagana at palabog itiruhan. Sigurado. Anay ko nagsakit. Nakita? Sige, umay ka lakay. Inta kitaan no asino day dyan. Ay, sinalbag ka, Amalia. Si kaamot gayam ti umar-arubayan dito balay. Agnakam kaitan at chismosa. Inggagarak tinangikabil itinagadualan sa iti arubayan. Tapno mapalabugan ka. Pagkawanan nak Samuel. Kastamot kan ka, presi. Ay, agnakam kaitan. Chismosa. Day tati maganap mo. Pagkawanan na ko na. Diya ko nululitan tinaramid ko. Ay, ipanda ko ni hospital. Tapos sana ka matitanong. Sa paglat-lat tilan sana bandagak. Adda pa panak inton bigat lakay. Iso asika kumapay laang timapan ije pagadalan. Ha? Anyat mapan mo aramidin siya ngay. Nag-text nga minti teacher Nicolas. Adda ka numaangay a general meeting inton bigat. Kasta ka di? Ay, sapa adda papanak inton bigat. Importante. Anya, sa di numanan ayat ipapanam. Kanayon kamot ng armar. Nalipatan ba kahit kano kasangay ni Apo Mayor inton bigat? Anya, ay na, doming aya. Apay, inawis nakakadi ni Apo Mayor, tapno mapan ka. No bilang man kasangay na, dagijay opisyal timbitado. Sanain, tinapatag. Amok akasangay na. Kayan mapana. Sigurado nga do ti ipasango da taraon. Igado ko naman. Anya, ay saan? Saan ka amapan? Ingkakit makimiting inton bigat. Sayang di talugasot amulta ti saan amakimiting. Day, si kaamot gayam ti basapat kau dumay. Sa dino ti papanam. Ha? Ay, kwa tata. Mapanak ije ile. Kasta ka day. Eh, no kaya yaw? Umay kayaw. Ta mapantayaw. Anya yati mapan mo aramidin ni jay ilay. Ay, sus. Agkabaw kayo na talaga, tata. Kino kasangay ni Apo Mayor ita? Sana ya? Wiyag, paisaw. Itangal daw ti kasangay di Apo Mayor. Anya, umay kayaw? Mabitlaan nga raw dumay. Urayan na. Day naklabiit ag pelas. Darasan nyo karon. Ang mga no pinanganin. Maibusan ta iti maka. Nariga tayo. Anya? Ay unay mo tinday tapinggan mo dumay. Uray laglup-lupyasin day ta inkarga mga iganaw. Mangan kay latta ka di. Di pa gaburidwan na iti pinggan ko. Ngamin, anda silipin ko dito bulsa. Anya? Isupot ko dito yung muna ginaw. Imbagla pang ramanan ni bagat ko. Ha? Iswa nayunan yung maday ta ginauyaw. Agisupot kayo. Nagadoa makan. Basit ba ti tao? Iswa sayang ti makan ng mabanglis lang. Iswa gundaw ayang tantata. Anya?
Nay ko. Apay nga itinong paana mo timbakay. Imbagak met kan ka mapan ka makimiting ije pagadalan. Ngam sa dino tinapanam. Ay ko. Ay, pasensya ka na. Un gaya man niya. Nalipanak mo tayong dagayang meeting iji pagadalang ita. Anya, nalipatam ko nam, ha? Ay na imposible day ta duming. Ti kunam kitde. Talaga aday jay pakipalanitam ti ad-adda pampanunutam. Gusto ka di ba kahit? Atay, insuputan ka lang arudin iti iga daw. Tapno saan ka nga agungat ka niya. Sumungsunga dak pa ilang kat tinungpaan amot tayo. Anya? Ala, di ka nagungat. Yung kakaimanganan tamaraman am dahi iti iga do aparakan ka. Oh, lakay. Adda ka din nakasarita mga umay ang sarap intong bigat. Ay, addan ba kay? Ngam kurang da nga raw. 5 dalaan. Uray 7 ko ma, tapno malpas itag malang. Kasta ka di. Apay, ni pare domingay. Kadasong aya pa na. Baring awang papanan na intong bigat. Unyag paiso niya. Ni tataramon pay lakay. Ingkakit kasarita ida. Tapno pituda nga umay intong bigat. Sige ba kay? Inak nga raw day. Nawaya ka din ton bigat, pare. Apay ka day? Agparaapak nga min ton bigat, pare. Umay ka? Ay kasta. Kaya na, umaya ka. O niya, alam ka din titangdan mo ita, wano alam tao, ninton malpas tiraan. Ay kano itin mo itan, di nasayaat. O, toy, pare. Itad ko lang ay, tapno, damit igatang mo iti siday nyo ah. Ay, thank you pare. Aman na nyaman na, pare. Sige, inakaw. Ang namag ti umay mau, inton bigat, pare. Ne, aldawan duming. Ngam adda ka pa'y lang di tangagil ilad. Ay, Na, agsuysuyaab ka kadilatan di ta nagiddaam. Kunak man numapan ka makiraop ijay ayan datino ita. Kilaat mo tinasim madutak iti nalagip ko akasangay gayam ni Roger. Tayo nga anak ni Nana Milyang ijay laod. Anya! Kayat mo asawan! Mapan ka manan makipalanay! Ay nadumay! Nalpas anakisarita kan kinitino amapan ka! Sigurado anam namaan na kadayjay! Anyat maramidan na nga si Maduta nga rod. Anya! Ha! Sapay inalamon titangdan mo! Sana parikot day ta. Di mapangkoy sublay. Di napatag. Mapanak ijay da Roger ita. Sigurado. Layos ti makan ijay. Anya! Ni, kunak man no umay ni pare doming lakay. Yakman amo day ya, kumpare. Intad kong titangdan na. Saan mo ngay may? Amo ko no apay nga sa nga imay. Ha? Nasangay ni Roger ita. Amo mo. Ano dadi ti ang birthday. Layos ti makan. Sigurado, ijay, tinapanan na. No amok la kumasaan nga umay. Nagbiro kaklangan iti sa balay. Saan magaya masigurado nga umay. Ngamin pasigurado na pala eh. Amo mutan, dadi aduming. Talagang always present no maipapantipal palani. Nay, apay nga bakit? Awan mo inaluto amakan. Ay na nagluto ak itay. Ngam kinan mi amin iti anak ta ti linuto. Anya? Amok matket! Asaan kan amang rabiino agawid ka? Ha? Amok ka? Napnak ka iti igado ijay napanam a birthday. Anya? Oh, apa ang nagawid ka pay lang? Di ka pay laturog ijay. Agawid kan tulangan no ultimo jay ipos ti lechon kat awanan. Anya ka din day ta may bagbagan bakit? Ay na, di kan mas daaw no apay akasta ti bagbagakan ka. Ngamen, kasla saan ka nga agbyag no saan amalanitan day ta subil mo. Anya? Adda ka di papanam inton bigat, dumay. Adda ko mapangawisakin ka. Ay, awan tata. Apay aya? Ada pa pananta pakilanitan. Wag, kasangay madag ti may sa kumparik ididaya. Nila kay umpong. Ay kasta. Ay nagganasay. San ka di nga suday jay lakay ano agkasangay ka ina. Perme. Nagaduti maparti abaka. Ne,
Tamo na. Wain, isu dayjay. Isu ngagsagana ka itong bigat. Dagasin ka, iji palaya. Uy na, tata. Anya, mapan ka ijay daya kunam doming? Wayne, nagsarita kami ngamin ka ni Tata Ramon idi kalman amapan kami ita. Dayta kadilatan ti pakakumkumikumam. Dayta agur uray iti pakipalanikam. Okay, yaw awis da nga ro di mapana. Anya, ha? Nukas tamit laang. Alaam aminin akawas mo. Di ka pa yan matatao dito'y balay. Gapo iti kastang aramid mo. Anya? Alaam amin akawas mo. Ijay kan nga umyan. Kalpasan na. Umakar kan tumanan. No sa dino ti sumarunong ayan ti paskan. Di nakpayin matulungan nga agsapol. Gapulaang iti daytang aramid mo. Anya? Kumairan ranod kayo matiyaw awit ko ama ka na. Nang runa di iga daw. Kanayon nga day sangput ka. Anya? Ha? Alaing kan dumeng. Di nakpagpungtutan. Ay na, nagimasan day ti papaitan ti baka nga impasango da tata. Win nga raw dumeng. Kitala, mangan ka amangan. Manmanaw ti kastoy apas kay nga dabaka. Uy nga ro tata. Ay mapitlaan dumeng. Anya day tangay nagbukol di tabag nga imot mo. Shh, tagtaga rin tata. Inalak na ito yung Tupperware. Pagkarga iti papaitan. Anya, Imbag lang ay sangput ko kuni bakit ka. Tapno di nakmanin ungtan no kas di nga agawid ha. anya. Ala, mangantan ba kay? Aday nyawit ko papaitan kaniga daw. Anya? Sigurado ang magustuhan da ito eh. Anya? Dayta? Magustuak? Ha? Nagpuskol ti mantika na? Ay, kino da ito'y tinananam. Anya laki din aya. Anya? Ay naduming. No kastamla ka na yon ay jaklamon. Amangan no ma-high blood ka kadagiti nagtatabaakan kanam. Adula amin na ta high blood. Mabuteng ti sakit kanya. Anya? Miso ang mga takidin. Ganasin ta da ito'y papaitan kan iga daw. Nah, pagla ni Doming, guys, ito Jesse, ti kayo lakay. Unyag pa isaw. Naparatag samay. Siguro nakaidamot latan ijay. Mabitlaan. Mapan ko man kita ay. Nay, si kamagaan paray. Anyat kukuam dito yung sirok ti kayaw. Sika magayang paritinaw. Naggapam. Ang damit imit mo asupot. Ay, nagapuak man indi amyanan. Kasangin ni Pare Berteng. Igado da ito yung intid na. Agawid ako man ng kalato si makitulok. Iso nga, induldag kulatan dito yung sirok ti kayaw. Anya? Barang pumipenton madamdama tapno makaawid ako. Nasakit na talaga ti ulo. Ala, umaykan paray. Alalayan ka lang ay. Itulod ka di balayaw. Narigat nung marabiyang ka dito paray. Sige man ko pare. Agkit agyaman na ka. Anya na ito na mapaspasama kanya bakit. Marigatan ako umangas. Nagsakit ti barokong ko Ay nalakay. Nasa isaya at sa laangan numapan kan ipadoktor. Ngamin, panagkunak. Sintomas daytan ti high blood. Kasano ko high blood? Diyak masigurado. Isungarod ang mapantaan tapno maamuan tanoan niya dayta. Kantap no resitaan da ka iti agas. Sige man. Mapantaman bakit? Ng musika kumapay lang ti makamu iti kwarta pagpatsika po Awan ngamin pulos impulsak. Naimbag nga orasyo, sir. Ma'am, kasnamat ka na kayo, Dok. Anya ti resulta ti check-up ti asawa. Kas itinakunayo itay. Marigatan ni sir nga umangas. Kanayon nga agsakit ti ulo na. Kanayon ang maulaw. Ken agno nosebleed pa Dayta ket sintomas ti high blood. Anya? Liklikan nyo kumatimangan kadagiti natataba, sir. Nang runa, no ti trabaho yo, kat saan unay anarigat. Kaya't ko asawan, saan kayo ngaglingat?
Ay, daytan ti kun kunakken kaduming. No may papan itimakan ang nagtataba. Dagita ti kayat mo. Bakit? Kasta ka di. Ang mga no kanayon mat ngamin a karne ti sidsidaan nyo, sir. Ay na, siya kun ti sumungbat iti dayta sa ludsod yo, dok. Wen, kanayon a karne ti sida ti asawa, doktor. Dayta ti rumbang aliklikan nyo, sir. O at ti reseta. Gatangan nyo lata ni Jerwar. Agyaman ako na Dok. Nagadumot din dahito gatangin nga agas ko, Dok. Ay, sa diing no ngayon ti pangalaki ti ikatang ko kadagita. Ha? Kanayon na karne ti sidam ako na ni bakit mo. Daytan to lakit din agas mo, ti saan mo ang magatang? Ay na, Dok, karne akanayon ti sidana. Ngam saan nagat-gatangan. No di kat tunggal adda palanit. Always present. Anya? Oh, anya nga ita. Nahaybladan, gapu iti kapapalanit na. Anya?